Good morning mga Exxon! Happy Sunday! Welcome sa itong Sunday celebration diya sa inyong mga balay. Sa pagnasa ng mga lugar sa laing nasod, I think, naapunta sa laing nasod. So salamat sa Ginoo kay niya napunta nga magtapok. Sinamo da sa inyong mga balay karon ang presensya sa Ginoo dili mapugngan. Amen? Amen. This morning, as we offer ourselves sa pagkamaayo sa Ginoo, as always, we will worship God. Di lang kay maayo siya, but we will worship Him because kinsa siya sa itong kinabuhi. Amen. Let us pray. Hallelujah. Heavenly Father, we thank you so much, God, for this morning, God. Salamat kay Ginoo. We know, God, that the main purpose ng buhi mi karong adlaw, Ginoo, is to worship your name, to give honor to you, God. Lord, from problems, Ginoo, mahimong praise, Lord. From worries, Lord, will become worship, Ginoo. We worship your name. You are worthy of our praise. Lord, open our eyes, open our hearts, allow our faith to arise this morning, God. Nothing can stop us in worshiping your name. Hallelujah. Hallelujah. Come on. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see. Come on, declare. Diha si mong balay karon. Come on, just sing. Open the eyes with all your heart. Open the eyes of my heart. That's our prayer this morning, Lord. I want to see. I want to see. Can I sing one more time? Just sing. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see. I want to see. Open the eyes of my heart, Lord. Open my eyes of my heart. I want to see. I want to see. Here we go, everybody. To see you. High and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Church, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see. That's our desire, Lord. I want to see. Open the eyes of my heart, Lord. Open my eyes of my heart. I want to see. I want to see. See your eyes. See the high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy. See your eyes. See the high and lifted up, shining, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy. We lift your name tonight to see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Come on, declare holy, holy. Come on, sing. Taas niya mga kamot sa Ginoo, my son. Come on, He is holy. He is mighty. That's our prayer this morning, Lord. You are holy, oh. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see. You are holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see. You are holy, Lord. Holy, holy.
Ginoo. We want to see you high. Matuboy ka, Ginoo. Taliwala sa panahon, sitwasyon, Lord. Matuboy imong buhing ngalan. You are holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Yes, you are holy, Lord. Awesome, powerful, mighty God, everlasting Father. Hallelujah. Worship you, Jesus. Can't go back to the beginning. Can't control what tomorrow will bring. But I know here in the middle is a place where you promised to be. Come on, church. I'm not enough unless you come. Will you meet me here again? 'Cause all I want is all you are. Will you meet me here again? Yes, Lord Jesus. Worship you, Lord. As I walk now through the valley, let your love rise above every fear. Like the sun shaping the shadow, in my weakness your glory appears. Come on, we sing it out. I'm not enough unless you come. Will you meet me here again? 'Cause all I want is all you are. Will you meet me here again? I'm not enough unless you come. Will you meet
come, Here I am, Lord. will you meet me here again? Jesus. 'Cause all I want Ikaw, Ginoo. is all you want. Will you meet me here again? Oh, I'm not enough unless you come. Will you meet me here again? 'Cause all I want is all you want. Will you meet me here again? Thank you. Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop working. Come on, let's declare that sa iyong balay, Mike Son. Asa makanapit ka ron, come on. Even when song of freedom, song of faith. When I don't feel it, you work it. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop working. You never stop Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop 'Cause you are Lord. You never stop You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. We declare, Lord, you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are, Lord. 'Cause you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. Come on, church. That is who you are. That is who you are. Yes, you are. That is who you are. King of kings and Lord of lords. That is who you are. Rose of Sharon, Lion of Judah. That is who you are. Prince of peace, mighty God, eternal Father. Come on, come on. That is who you are. Provider, healer, Savior, Redeemer. That is who you are. That is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. We declare, Lord, over Pagadian City, Ginoo, over Zamboanga del Sur, over the Philippines, Ginoo, over sa Tibok Kalibutan, Ginoo, the undisputed King of kings and Lord of lords, the champion of the universe, waymaker. Come on, declare, mga Ikson. Receive healing, receive peace, receive Jesus. Come on, receive the Spirit of God this morning. You are. Come on, church. Dili ka bakakon, Ginoo. Ang imong pulong, Lord, matuman, Ginoo, sa imong mga katawhan. Hallelujah. Salamat, Ginoo. That is who you are, Lord. That's why we depend on you. That's why we trust in you, Lord. Not for a minute, Ginoo. You never leave us nor forsake us, Lord. Oh, we declare your goodness. That is who you are.
the greatest doctor. Your blood is the only vaccine, Ginoo, sa kabalaka, sa kahadlok, sa pagduha-duha. Ang imong pulong, ang imong saad, Ginoo, ang among dalangpanan, ang among saligan, ang imong pulong, O Dios, ang imong presensya, ang imong espiritu, Ginoo. Never leave us nor forsake us. Come on, church. Come on, this is worship. Worship is about Him. It's not about you. Ang pagsimba dili may tungod sa imong kalisdanan, sa imong palibot, sa imong problema. Worship is about Jesus. In spite of, bisan sa unsang panghitabo, unsang kabalaka, unsang balatian, worship is about Jesus. Come on, worship Him. Dahil sa imong balay, dahil sa imong boarding house, sa imong kitrabahuan, asa mong kadapit, sa imong TV, sa imong cellphone. Come on. Come on, through social media. Come on, worship Him, worship Him. Oh, that is who you are, Lord. That is who you are. We'll take heart, Ginoo. Kaya na-overcome na nimo ang kalibutan, O Diyos, because of what you've done for me. Oh, that is who you are. You are my King. Come on, to say, you are my King, Lord. You are my peace. You are my joy. You are my comfort, God. You are my supplier. Oh, that is who you are. That is who you are. That is who you are. With every faith you've got, come on, that is. Let's believe. That is who you are. That is who you are. Yes, Lord. That is who you are. Come on, just raise your hands. Hallelujah, we worship your name. Salamat, Ginoo, sa iyong presensya ng dapita, God. Salamat, Ginoo. Salamat kayo, Ginoo. Madilinin mo ihikaw, Ginoo, ay mong gahong ang presensya sa mga tao nga nangita, nanginhanglan, na nagtuktok, Ginoo, diha sa imong kasing-kasing, O Diyos. Thank you for meeting us here, Lord. Thank you for meeting us this morning, God, in your presence. Sa imong pulong, Ginoo. Lord, we want more of you, God. We are excited, God, to listen to your word, to be changed by it, to be enlightened, to be empowered, to be encouraged, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Not for a minute, not for a second, gani, Ginoo. Imo ming gibiyaan, imo ming kalimtan. Salamat kayo, Ginoo. Tinuod kayo mong saad, O Diyos. Tinuod kayo mong mga saad, Ginoo, sa imong pulong, Ginoo. Salamat kayo, Lord. That is who you are. Salamat kayo, Ginoo. As we continue this morning, God. Oh, just touch our hearts, Ginoo. Salamat kayo, Ginoo. We worship your name. We adore you. Come on, a shout of praise. Diya si mong balay, Maikson. Come on, singkit sa kalipay, a shout of praise. Come on, hallelujah. Come on, a shout, hallelujah. We worship your name. Come on, come on. We thank you, Lord. We thank you. We worship your name. Salamat, Ginoo. Hallelujah. Come on, come on. More, more. Come on, come on, come on. A shout of praise. Come on, come on. A shout of praise. Imong balay. Come on, a shout of praise. Hallelujah. Salamat kayo, Ginoo. Hallelujah. Glory to you alone, Ginoo. Amen, amen. Come on, a clap of prayer para sa Ginoo, Maikson. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ay maayong buntag sa tanan. Again sa mga naglantaw nato karon online. Ganina no nag-worship ta sa Ginoo through songs. But karon nga time, another nga way nga makahimo ta nga maka-worship na sa Ginoo is through our giving. So karon it's time to give. Inayong tapan nga it's time to give. Karon nga panahon na no, daghan kay tag mga adjustments nga gibuhat man no kay daghan kay mga nausab tungod sa atong enhanced nga quarantine, naapektuhan ang ato ang panginabuhian, naapektuhan atong gatherings, even our fellowship, naapektuhan atong ways atong pag-cell group, atong tanan no daghan kayong mga adjustments atong gibuhat. But
no sa dihang nagpadayon ta ani atong aning nahitabo nga crisis ato ang karon nga panahon igsoon, usa lang gyud isa sa mga ako ang na-realize ba no nga amidst ani nga crisis, ani nga kalisdanan, one thing nga nag-prove ani is ang Ginoo wala gyud mausab. Ang pulong sa Ginoo wala gyud mausab. Amidst ani nga changing no daghan kay nangausab karon sa kalibutan, lahi-lahi nga seasons ni abot, pero iyang promises bitaw igsoon, iyang promises iyang mga sugo, and even ug ang iyang word nagpabilin gyud. Diri sa Malakay 3:10, pirmi na gyud nato ni siya, familiar na kani siya nga verse nga bring your tithes and offering. Kana gani nga word, kana nga sugo igsoon, wala gyud na siya mausab. Regardless ano unsay nahitabo karon nga kausaban, regardless unsay nahitabo karon nga adjustments ato financially, but kini nga pulong sa Ginoo nga ang pagdala o ang paghatag or pagbalik nato sa atong tithes and atong offering, wala gyud ni siya mausab igsoon. No siguro makaingon ta nga nganong kinahanglan pa man magpadayon ta nga mohatag kay ang maumaon na lang jud akong kwarta, family member na mga walay trabaho, gipit mi, maumao na gyud ang atong panalapi karon, but whatever unsay naa nimo karon igsoon, angayan ang Ginoo nga ulian ana. Whatever unsay naa nimo karon, angayan ang Ginoo nga mupasidungog ka ni ana. No, giingon din sa Proverbs chapter 3 verses 5 to 6. No, sa mubasa ko sa Passion Translation, ning ingon di ana ang pulong sa Ginoo nga trust in the Lord completely. Karon nga panahon sa kalisdanan igsoon, mo ni ang opportunity nga mas mahimo tang musalig sa Ginoo ug dugang, no? In this time of crisis, this is an opportunity that we can trust, that you can trust God more. Ingon no, balikon ako, trust in the Lord completely, kinatibuk-an. Do not rely on your own opinions. Let us not rely no sa unsay nakita nato, unsa atong gibati, unsay estado sa atong panudlanan. Yes, makabalakan no, dili nato ingon nga makalikay ta ana nga mga mo tato reality, but karon nga time igsoon giingon sa pulong sa nga, do not rely on what you feel or what you see. Do not rely on your opinions, but with all of your heart rely on Him to guide you. No, this is the time nga padayon ta nga mo rely sa pulong sa Ginoo, on the promises of God, and He will lead you in every decision that you make. Sa verse 6, become intimate or acknowledge Him in whatever you do. Tatanan natong pagabuhaton igsoon. Sa unsa imong giagian karon, in whatever situation that you are in, He will guide us, He will lead us whatever path nga kinahanglan or the right path nga atong adtuan. So again, during karon nga crisis igsoon, karon may tatong time nga kanang may nga uncertain ba. In this time of uncertainties, this is a great opportunity to trust God more. No, saligan nato ang Ginoo. And ang padaan, doing and obeying what God says during these hardships will define your trust in God. No, dili ta makaingon nga nagsalig ta sa Ginoo nya, nata sa kayahay karon gyud igsoon, kuan gyud ta nga kung nagsalig gyud ta sa Ginoo, padayon ta nga mukupot sa iyang promises, padayon ta nga mubuhat sa unsa iyang command, and trusting God is doing what He says, and that includes our giving. No, limitado man karon ang ato ang access diri sa atong syudad sa pagadi atong pag-adto sa unsa nato paghatag, pero still ang Ginoo nagapoy pamaagi later on as after ta magpray no na mga pamaagi unsaon nato nga makahatag ta. So again, hatag lang igsoon, ingna imong tapad no, or ingna imong kaugalingon, hatag lang, padayon ko nga mohatag. Sa dihang padayon ka nga mohatag igsoon, makita nato no kung nakaundang maghatag, balik na sa paghatag, sir, balik sa pagsalig, sa ayog salig sa amount sa kwarta, but saligi ang gipromise sa Ginoo para sa imuha, no? Sa dihang muhatag ka igsoon, He is able to sustain you, He is able nga mo protect nimo, He is able to provide in many ways that you could ever ask of Him. No, so
Ana igsoon, I ask you to stand, no, kung naa kay gigunitan nimo danha karon sa nimuhang tithes and offering, gunitin na. And kung wala man, no, imo hatagay pa ka mo, i-prepare pa nimo, butang lang imong kamot na simong dugan, and let's pray. No, sa diyang ready na kaigsoon, let us pray. Thank you, Lord. Salamat kaayo Ginoong Jesus nga wala gyud natago danha nimo, walay na nahimong na deny or nalilong o God si mong atubangan karon sa among sitwasyon nga among giagian, sa sitwasyon nga giagian sa akong mga igsoon. But Lord, our hearts, our mind, O God, padayon na mo Lord nga girest, padayon na mo nga gitukod O God sa lig-on nga patukuranan, and that is your word O God. Your word is the same yesterday, today, and forever, and it stands, O God. Yun ni mausab, Lord. Even kini nga time nga na nga kausaban, but Lord, imong promises para namo dili gyud mausab, Father God. That's why, Lord, padayon ka namo nga gi-honor, padayon ka namo nga gi-obey, padayon ka namong higugmaon, O God, pinaagi, Lord, sa pag-uli sa mong tithes and offering. And I just declare, Lord, in the name of Jesus, ang panalangin, ang protection, ang pag-sustain, ang provision, Father God, padayon nga mag-aabot, Lord, sa akong mga kaigsuunan karon, sa matag panimalay, sa matag sources sa income, businesses, even mga abot, Lord, sa yuta, mga pangisda, Lord, dili gyud kahutdan imong mga anak, Lord, sa ngalan ni Jesus. But hinuon, Lord, mag-awas-awas pa hinuon, Lord, ang tanang panginahanglanon namo, Father God. I declare, Lord, your hand, Lord, is over every household, over every lives, Lord, right now in the name of Jesus. Salamat kay Lord. Padayon ka namo higugma, padayon ka namo, Lord, nga gi-worship, Father God. O kining tanan, Lord, pwede namong gi-surrender din na kanimo, Lord. Kining tanan among gi-pray, kining tanan amo ang gi-surrender din na lamang sa imuha amahan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. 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 No, sa akong giingon ganina, there are many ways nga makapadayon ta to connect through our giving. Naden nasa at the bottom of your screens, naden ha ang unsaon na to pag kung makahatod, if you are in the city area lang igsoon, pwede nimo mahatod ang imuhang tithes and offering din sa church, nasa ubos, pangitaan lang si Marjun or si Ate Weng, either nasa sa church admin office or nara sa ubos, nara na siya box diyan ha, pwede nimong mahulog diyan ha. And ikaduha, pwede po, you can do online banking, online transfer, you can wire it, napod gihapon sa inyong screen ang atong account number, ang account name. So, rest assured, igsoon, kining tanan is padayon ni siya nga magamit para sa bulhaton din ha sa Ginoo. And let us all give cheerfully, let us all give din ha sa Ginoo. No? So, with that, no, salamat sa Ginoo, and ang Ginoo magapanalangin sa atong tanan. Amen. Mayong buntag sa mga tag-usa ka igsoon nga na silang panimalay, nagtanaw sa cellphone or unsa man gadget nga naani mo para mahimong makunek ka karong buntaga. Welcome sa atong 5th Sunday sa atong enhanced quarantine. Kumusta naman mo? Kabalo ko nga daghan sa atong mga igsoon dili katanaw sa atong live stream tungod kay wala sila internet. Salamat sa Ginoo kanimo nga nagtanaw karon sa pribilehiyo nga makadugtong ka karong buntaga sa pagsimba o pagpaminaw sa pulong sa Dios bisan og lahi-lahi ang dapit nga atong nahimutangan. Kabalutang ang presensya sa Dios duol sa mga abli ug kasing-kasing. Ako ug akong pamilya uban ang 24 Network Pastors padayon sa pag-ampo nga usa ka adlaw, one day in God's time. Makabalik na ta sa atong niyusa nga panagtigom. Amen mga igsoon.
O karong buntaga magisgot ko sa pulong sa Ginoo nga makaplagan sa Book of Hebrew chapter 6 verse 13 to 20. Ug alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, pagbasa nako sa pulong sa Ginoo, pwede kang mutindog diha or kasi muling Quranan uban sa imong Biblia. Basahon nato ang Book of Hebrew chapter 6 verse 13 to 20. Nagaingon ang pulong sa Dios. Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaad, kay wala na ilabaw pa kaniya. Gigamit niya ang kaugalingong ngalan sa iyang pagpanumpa. Miingon siya, isaad ko kanimo nga panalinginan ko ikaw ug hatagan og daghang kaliwat. Nagpailob si Abraham ug nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kung ang tao manumpa, gamiton niya ang ngalan sa labaw kaniya ug ang panumpa mo'y magtapos sa tanang panaglalis. Butin aon pag-ayo sa Dios alang kanila nga mudawat sa iyang gisaad nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Tungod niini, gipanumpaan niya ang iyang saad. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausab ug ang Dios dili mamakak. Busa kita nga nakabaton og kasiguruhan uban kaniya nagdasig pag-ayos pagpabilin nga malig-on diya sa paglaom nga gitanyag kanato. Gihukta nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong mga kinabuhi. Siguro kini og kasaligan, milahos kini sa tabil sa langitong templo sa kinasulurang alampuanan. Naguna pagsulod si Jesus didto alang og tungod kanato. Nahimo siyang pangulong pare hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkapare ni Melchizedek. Ang tanan mengog amen. Magampo ta, Amahan nga langit noon, daghang salamat sa imong grasya, sa imong provision, sa imong protection. Lord, karok everyday Ginoo sa among kinabuhi. Taliwala Ginoo sa among giatubang karon. Still, you are God who is in control. Dili na mo malimtan Ginoo nga ikaw nagakontrolar sa tanan ug walay nalilong at tubangan nimo. Salamat sa pagdasig nimo kanamo sa imong pulong. Salamat sa paglig-on namo Ginoo pinagi sa imong balang espiritu nga padayon ming muto, padayon ming mulaom kay ikaw lamang ang kasaligan, wala nay lain. Dalaygon ka sa ulay katapusan, maabot imong pulong, Ginoo, kusgan sa matag usa namo kakasing-kasing ug una-una. Among gitugyan kining orasa diha kanimo karon sa gahom sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Magisgo ta karon mahitungod sa Jesus Hope. Doon na day ngalan ang hope. Jesus. Sama sa usa nga nagwali nga love has a name. The name is Jesus. Magisgot pud ko karon about a name, Jesus Hope. Sa kahimtang atong giatubang karon, daghang mga saad ang atong madunggan. Mga saad sa atong mga leader sa government. Support sa relief pack. Kay ang mga tao dili katrabaho tungod sa enhanced quarantine. Support sa salapi sa mga less poor. Support kwarta para sa mga nawadag trabaho. Ug uban pa nga mga promises. Bisan pa gani dunay promise nga hapit na ang vaccine ma-discover para sa COVID-19. Do sincero ang tinguha sa atong gobyerno nga matuman ang mga saad. Apan limitado ra ang resources ug ang maabtan ini. Busa na mga tao nagsalig sa unsay mahimo sa gobyerno ug sa mga gisaad niini. Busa tungod sa limitado ug kakulangon, naay mga tao nga wala maabti ug mahatagan og benepisyo. Miresulta kini diskontento, pagbagulbol, pagreklamo, ang uban nga suko, ang uban na wadag paglaom sa giatubang nga kahimtang karon. Apan nining buntaga katawhan sa Dios, kitang tanan man gyud ang napiktaran nining giatubang nato ug atubangonon pa. Atubangon ni nato dili sa unsay mapaabot nato sa gobyerno o sa tao kun dili panahon na ron nga tuuhan ug lauman nato
ang mga saad sa Dios kanato. Nasayod ko nga gitudloan ta sa pulong sa Dios nga siya lamang ang bugtong natong masaligan ug malauman karon ug sa malabot ug nga diha lamang kaniya nato ibutang ang atong pagsalig ug paglaom. Jesus hope. Ang pag-ampo karong buntaga mabutang kining pulunga sa imong unahuna og kasing-kasing ug malig-on ka padayon sa imong relasyon uban sa Dios bisan kung walay igsuon nga modasig kanimo niining panahona. Ang kinahanglan nato karon ug sa umaabot kining pagtuo sa mga saad sa Dios nga naa sa iyang pulong. Aron dinhi nato ibutang ang atong paglaom ingon nga angkla sa atong kinabuhi. Importante kaayo nga batunan nato ang Jesus hope sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Aron masinati pa nato og dugang ang Dios nga atong gialagad. Unsa di ay ning paglaom or hope sa English? Hope sa dictionary sa Webster Dictionary, it is a desire with anticipation. Tinguha kini nga dunay gipaabot. To want something to happen, want to be true, or to expect with confidence or trust. But pasabot, dunay usa ka butanga, gusto niyang mahitabo nga mahimong tinuod. Mag-expectar og dunay pagsalig or trust. Mao ni ang gitawag og hope. Sa Bible, dunay 130 times na isgutan ang hope. Paglaom. Yes, daghan og pagkinahanglan ang kalibutan karon. Apil na ta nga mga katawhan sa Dios. Matag adlaw ang pagkinahanglan, matag adlaw nga pagkaon, importante kayo pamahaw paniudto panihapon. Importante kayo naapatay pagkinahanglan sa kaisog nga watubang sa kamatayon sa usa ka loved ones nato, labi na sa nahitabuan karon. Kaisog sa pagatubang niini. Nakinahanglan ta og proteksyon sa atong mga frontliners. Kay dili makita ang kaaway. Ang virus dili makita. Nakinahanglan tag kalinaw. Sige atubang nga walay kasiguruan kada adlaw. Nakinahanglan tag kusog aron malabangan nato ang matag adlaw nga hagit sa kinabuhi. Daghan patang pagkinahanglan, makita o dili makita. Ikaw nga naminaw karong buntaga, unsa may imong pagkinahanglan? Unsa man ang pagkinahanglan nimo, ang atong Dios sa kada pagkinahanglan nato anaa siya'y saad. Nga mahimo natong maangkon ug ibutang ang atong paglaom. Apan una sa tanan, kinahanglan before hope, doon na sa tay faith, pagtuo. Pagtuo. Kay dili ta kalaom kung wala tay pagtuo. Diha sa book of Hebrew chapter 11 verse 1, nagaingon ang pulong sa Ginoo. Ang kahulugan sa pagtuo, mao nga may kasiguruan kita sa mga butang atong gilauman nga dili makita. Ikaw ug ako nga magtutuo ni Jesus, siya ang atong gituuhan, mismo ang Dios ug ang iyang pulong. Makita nato diri, faith comes before hope. Magkuyog sila, but una ang pagtuo, aya ang paglaom. One cannot have hope without faith. When people have hope, they have faith. Kaya sa man nimo ang pagtuo o ang paglaom kung wala kay gituuhan. Kabaluta nga dili kaduha-duhaan ang Dios. Balikon nako, dili kaduha-duhaan ang Dios og sa mga saad niya. Nganuman, nga we cannot doubt God. Because una sa tanan, sa verse 15, ang Dios took an oath in His own name when He promised. Iyang kaugalingong ngalan ang iyang gipanumpaan sa dihang misaad siya. Tungod kay wala na laing labaw pa nga persona kay kaniya.
Gibuhat ni niya sa dihang misaad siya kang Abraham, nga panalanginan niya sa Abraham. Yes, ang integridad sa Diyos dili nato ma-question. Amen ba mga igsoon? Mga tao sa diyang manumpa, mutawag silag mas taas nilag kahimtang. Aron ang panumpa mahimong binding. Example, sa diyang usa ka mayor makadaog, manumpa siya sa mas taas niya, dili sa parihas niya. Aron ang iyang pagpanumba mahimong kanang gitawag og binding. But not with God, kaya wala na ilaing mas labaw pa kaniya. So nagingon ang bersikulo 17, busa tinawon pag-ayo sa Dios alang kanila nga mudawat sa iyang gisaad nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Tungod niini gipanumpaan niya ang iyang saad. Wow na wow si Lord. Sa ato pa mga igsoon, ang atong Dios nga misaad, no, gisaaran ang katawan sa Dios sa una sa Israel. Kita ang katawan karon daghang kay mga saad ang Dios. Dili gipanumpaan niya kini mga saara, nga kining mga saara matuman gayod. Alang ni adtong dumadawat sa saad. So ikaw ug ako nga mudawat sa mga saad, makahimo di lang sa pagtuo niini, kung dili mulaom nga tumanon gayud niya unsay iyang gisaad. Ang tao kung musaad, yes, pwede tuuhan ang iyang gisulti. Apan ayaw gayud ibutang imong paglaom. Aron dili ka madismaya. Ako nakakaton og leksyon mahitungod niini. Adunay sa katawo nga akong nailhan, nga kung mo request ka og usa ka something sa iyaha, ang tubag niya puro yes, ug naapagani date kanusan niya tumanon. Sa primero, naghinam-hinam ko nga magpaabot sa adlaw, nga gisaad niya. Apan pakyas. So unsay nitabo, wala matuman ang iyang gisaad. So sa sunod o sa mga sunod nga saad niya, wala na ko magpaabot pa nga matuman. So na-prove na ko nga aron dili ko madismaya, dili na ko ibutang ang akong paglaom sa promise sa tao. Yes, na siguro yung mga tao nga sincero sa ilahang gisaad o gituman apan nakatunan nako nga ang Dios lamang ang naay kapasidad ug anaan niya ang tanan aron makatuman sa iyang gisaad. Ikaduha, nganong ang Dios dili kaduha-duhaan sa diyang musaad siya. For God doesn't change and God doesn't lie. Makaplagan na to na sa atong gibasa sa Hebrew chapter 6 verse 18. Usa siya ka matidun-anon nga Dios. Buhi siya. Ngani bag-o lang tang nag-celebrate sa risen Christ. Usa ka Dios nga buhi. Kay buhi man siya, makatuman siya sa iyang gisaad. Nag-ingon ang verse 18b, busa kita nga nakabaton og kasiguruan uban kaniya, nadasig pag-ayo sa pagpabilin nga maligon, di sa paglaom nga gitanyag kanato. Amen mga igsoon. Ang atong Dios dili mamakat. Ang atong Dios doesn't change. Mauna ang iyang integridad. Mauna ang iyang pagkatao, iyang pagka-Diyos. Nag-ingon ang Salmo 146 verse 6, 146 verse 6. He made heaven and earth, the sea and everything in them. He keeps every promise forever. Amen? Iyang gitipigan, tanang promise nga gigawa sa iyang gibarugan ni sa Dios nga yakining matuman sa walay katapusan. Busa ang usa ka tawo nga naglaom o nagtuo sa Dios. Mingon siya Psalms 119:114. Psalms 119:114. You are my refuge and my shield. Your word is my source of hope. Na-prove niya siyang kaugalingon nga sa iyang relasyon uban sa Dios, ang Dios walay pagkapakyas.
Yes, nagtuo po ko igsoon sa imong relasyon uban sa Dios pila naman kakatuig karon. Naagyod siguro'y mga saad nga imo nang na-claim sa Ginoo nga nahitabo sa imong kinabuhi. For God is a promise keeper. Ikatulo, nganong di kaduha-duhaan ang Dios. Sa diyang musalig, sa dihang mo promise ang Dios. Ikatulo, God's promises is yes in Christ. Ang tanang mga saad sa Dios nahimong oo or yes diha kang Kristo. Sa 2 Corinthians chapter 1 verse 20. 2 Corinthians chapter 1 verse 20. For all of God's promises has been fulfilled in Christ with a resounding yes. And through Christ our amen ascends to God for His glory. Sa to pa, puros yes, walay no. Ang tanang saad sa Diyos natuman diha kang Kristo Jesus. So kung nakabaton kag Kristo sa imong kinabuhi, all God's promises is yes in you and me. Pagkadaghan sa mga saad sa Diyos, nga naato sa diyang mituota ug midawat kaniya, ingon nga Ginoo og manluluwas. Munang importante kaayo nga atong kaykayon or atong o kabon ang atong nga Biblia, basahon nato ang pulong sa Dios. Kaplagan nato ang mga promises sa Dios. Tungay para ni kanato labi na sa atong panahon karon. Mga igsoon ko sa Ginoo, ani ay mga nakalista ko mga 8 ka mga promises sa Ginoo. Daghan pa kaayo. There are 3,000 to 30,000 promises sa Bible. And these are only few of them. Nga pahinunduman ta sa Dios, mapadayon tang maligon, God will fulfill His promise. Number 1 is assurance sa kaluwasan. Sa ring gidawat nimo si Kristo nga Ginog manluluwas. Ang iyang pulong naghatag natong kasiguruan nga naluwas ta karon, naluwas sa ugma ug naluwas ta hangtod sa malabot. Familiar kayo nato ang Book of John chapter 3:16 nga gingon, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod niini gihatag niya yang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So kung nakabaton kag Kristo sa imong kinabuhi, nakabaton ka sa kinabuhi niya, eternal life. Si Kristo nabatonan nimo si Kristo ug si Kristo nakabaton sa imuha. Ug ang assurance sa kaluwasan padayon nga naisgutan diha sa 1 John chapter 5 verse 11 to 12. Angay ni natong kuptan mga igsoon tungod kay dili ta magsalig sa atong pagbati, di po ta magsalig sa atong una-una, kundi dirita sa unsay gisaad sa Dios. Diri nato ibutang ang atong trust or hope sa pulong sa Dios. Nga one day mahitabo or one day or next day mahitabo ang promises sa Ginoo. 1 John chapter 5 verse 11 to 12. Ang pagpamatuod mao kini. Ang Dios naghatag nato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios wala makabaton sa amaong kinabuhi. So kung nakabaton ka kang Kristo sa imong kinabuhi, nakabaton ka. Nakabaton ka sa amahan, nakabaton ka ug nakadawat kag kinabuhing walay katapusan. Ikaduha nga pahinumdom nato nga promise sa Ginoo is our eternal home in heaven. Balikon ako importante pud ni nga mapahinumduman ta. Tungod kay kung mulantaw ta sa nahitabo sa kalibutan, people are hopeless. But not we, dili kita mga Kristohanon. Doon natay eternal hope, home in heaven. Gisgutan ni John chapter 14 verse 1 to 6. John 14, 1 to 6. Mingon si Jesus kanila, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adoy nay daghang mga lawak.
Muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan ini. Ug kung atoan na ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atoa usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miyon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busaon-saon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi ka nako. Do we have home? We have future home in heaven, igsoon. Do ang atong lawas diri sa kalibutan madugta. But ilisan kinig mahimayon nga lawas ug usa ka dapit nga giandam sa Dios. It's a promise to a promise keeper. Ikatulo, kalinaw in the midst of tribulation. Yes, nag-atubang ta karon og kalisdanan. People are suffering. Ang mga tao puno sa kahadlok, kabalaka. Pero ingon si Jesus sa John chapter 16 verse 33. John 16:33. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. In this world there is tribulation. But kung nahiusa ka kang Kristo, kung doon na kay intimacy with the Lord, daily sa imong balay, makasinati, gihapong kagkalinaw, taliwala sa kalisdanan nga itong yatubang. It's a promise sa usa ka Diyos, prinsipe sa kalinaw. Ikaupat, igsoon, pagtagbo sa pagkinahanglan. Promise sa Diyos to supply all our needs. Di taniya pakulangan, di taniya pakabsan. Ug dunay portion sa Bible sa Book of Psalms nga wala pay magtotoo or Kristohanon nga nagpalimos. Kang atong Diyos cares for us. Unang ingon siya sa Matthew chapter 6 verse 31 to 34. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo ganon or imnon or ibiste. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit, nasayod nga nakinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Diyos. Pag kinabuhi kamo, uyon sa ang kabubuton, ug ang ubang butang ihatag niya kaninyo. Busa ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran, ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Ang paagi sa Diyos is day to day nga supplies atong kinabuhi. Kung naaman tay pagkaon karon, pasalamatan nato ang Diyos. Usahay manggod, maguna-una man ta ugma, unsay kanon ugma. But it's enough sa Diyos, ang prinsipyo sa Diyos. Today, kung natagbo, today, kaya ta kabalo kung today, naa pa ba ta? So, ingon ang Ginoo, ayun na po ni ang suliran sa laing adlaw. It's enough for today. Ang atong Diyos, concern na to. Kung ang mga langgam nga naglupad-lupad, wala gani sa kabalo, walay tag-iyan nila. But kada adlaw nakakaon sila. Giulagway lang na sa Diyos, we are more than mga langgam. Labaw ta sa mga langgam, labaw ta sa mga mananap nga naa sa kabukiran. Kita ang masterpiece atong Diyos. God is able to supply all our needs. Munang sa 2 Corinthians chapter 9 verse 8. 2 Corinthians 9:8. Ug ang Diyos makahimo pagbubo sa tanang grasya nga na kaninyo, aron kahatagan og katagbawan ang tanan ninyong pagkinahanglan ug makahatag kamo nga madagayaon alang sa tanang maayong buhat. Sa dehang dunay supply ang Dios ato maka-share pud ta sa uban. Promise sa Dios og healing sa lawas. Number 5, kaayuhan sa panglawas. Labi na karon sa atong giatubang wala gyoy cure nga na discover ang COVID-19. But kabalo ba ka more than 2,000 years ago, God has a cure sa tanang sakit. Yan na nang usana sa mga gibayran ni Jesus dito sa cross. Pinaagi sa iyang labod
katong mga labod nga di dapat sa iyang lawas, bayad to sa tanang sakit. Name it, even COVID-19, mamaayo sa ngalan ni Jesus. Mo na promise sa Ginoo sa 1 Peter chapter 2 verse 24. 1 Peter chapter 2 verse 24. Dito sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala. Aron di na kitang magpakasala. Kung dili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad na ngaayo kamo. Pinaagi sa iyang mga labod na ngaayo kamo. Pila ka kanato ang nakabinipisyo ni ining healing tungod sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Ako nga nagsulti, usa ko sa nakabinipisyo. Usa ko sa nagbarog sa promise sa Ginoo. Ug nakaplagan ako. God sa iyang panahon, fulfill gayud sa iyang promise. Dili gyud mahigawad, atong Dios is a faithful God. Ikaunom, pasaylo sa sala. Promise gihapon ni sa Ginoo. Tong kay bisag na luwas na ta makasala pa ta. But God has a provision para sa matag usa nato. 1 John chapter 1 verse 9. 1 John chapter 1 verse 9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Unsa man ang nahimo nato atubangan sa Dios. Unsa man sa dayag ba na og sa tago, sa dihang dunay conviction sa espiritu, ask forgiveness. Pangayog pasaylo, ibungat sa imong ang sala nga imong nahimo. Tuuhi ang gisulti sa pulong sa Ginoo, matinumanon siyang mopasaylo ug mohinlo sa tanang mga sala. Gusto sa Dios nga dili ta magtinir og sala. Every sin, unconfessed sin, mao nay lugar sa kangit-ngit sa atong kinabuhi. And God promises us sa makasala ta, kasaligan siya mo pasaylo. Second to the last, rapture. Kining gikahinaman nato nga promise sa Ginoo. Bugtong natong paglaom nga mahawas ta sa unsa pa yato bangon. Kay dunay nag-text na ako karong buntag, matud pa niya na napoy na discover nga another na pud nga virus nga dili COVID-19. Ano ba yan? Unsa na pod? Kapanigsuon ko diya sa Ginoo. We are waiting for a blessed day. Nga gipromise sa Ginoo sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 15 to 18. Unsa man kaguliyang abutan sa kalibutan, do not I hope, do not I promise ang Ginoo nato. Katang nagpabilin diha kaniya. Nagingon ang 1 Thessalonians 4:15 to 18. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo nako kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigabot sa Ginoo dili maguna ni atong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel. Ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios ug mokunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Ug unya kita nga buhi pa ni atong adlaw. Bayawon uban kaniya dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kita unya uban na kanunay sa Ginoo, busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Mo ni atong gilantaw igsoon, unsa may abuton sa kalibutan, ang atong Dios dunay paagi aron mahawas ta. Di ta maapil, di ta ka-experience unsay kapait pa nga maabot sa kalibutan. Hold on, igsoon, to the promises of God. Jesus hope, lauman lang to, ang promise sa Ginoo, kay mahitabo dyan ni. And the last, prayer. Prayer. Unsay promise sa Diyos sa atong mga pag-ampo. Ningon siya, Santiago Kapitulo 5, versikulo 16, and many other verses sa Bible. Mga promises sa dihang musulod ta sa mga pag-ampo. Mga muyo ta, petition, intercession, warfare, ingon siya. Busa pag sinugiray kamo sa inyong mga sala, o pag-ampo alang sa usag-usa, aron kamo mga ayo. Ang pag-ampo sa tao nga matarong, dakog kahimuan. God has a promise for us. Kung gimatarong ka sa Diyos,
galamiton ka sa prayer. Ayaw usiki ang imong kaugalingon sa dili pag-apil sa mga pag-ampo. Kaya ang pag-ampo sa mga gimatarong sa Dios, gahom moabot kani sa trono sa Dios, ingon nga humot nga insenso egsoon. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo, pipilaran ni, waluran ni akong naisgutan, out of 3,000 to 30,000, imagine na egsoon kadaghan. But with these promises, all these promises, gibarugan sa Diyos, He will never fail and we can rely on Him. Makasalig ta kaniya. Do dili ta maka ingon huwen sa unsang paagi. But sa dihang mubarog lang ta sa timing sa Ginoo, sa paagi sa Ginoo, makita nato ang pagka-faithful sa Diyos. Faithful ang Ginoo, mutuman sa iyang mga promise. Pagkabaton sa paglaom, nga naangkla diha kang Jesus, having our hope anchored on Jesus, means you trust in Him. But pasabot just Jesus hope. But pasabot igsoon ang imong pagsalig sa iyang mga saad, sa iyang mga promises. Doon na kay pagsalig or confidence that whatever it is you are hoping for will come to pass. Unsa imong gilauman, may tabo gyud na. Tungod kay mauna ang Dios nga atong gialagad. Nagingon ang pagbangutan chapter 3 verse 22 to 24. Dili gayud mo lubad ang gugma sa Ginoo, ug walay kinutuban ang iyang kaluoy, bag-o kini adlaw-adlaw. Pagka matinumanon gayud niya, ang Ginoo ray akong bahandi, busa siya ang akong paglaom. Praise God. His mercy is new. His love never fails. His mercy is new every morning. Sa Job, Kapitulo 8, versikulo 13, nag-ingon dire si Job, ang mga tao nga wala mutuo sa Dios, sama sa tanom sa tubig, mahanaw ang ilang paglaom, kay gisalikway manila ang Dios. Apan ang makatawhan sa Dios, puno sa paglaom sa Dios nga buhi. Salmista David, miagi og grabe kaayong discouragement sa iyang kinabuhi. Nga nakaingon siya, why am I discouraged? Why is my heart so sad? Siya ra po'y mitubag, I will put my hope on God, in God. I will praise Him again. Doon na siguro yung mga panahon nga malimuta, nga dunay mga saad ang Dios sa mga panahon nga atong giatubang, kalisdanan, kapaitan, kabalaka. Siguro na yung mga circumstansya nga maka-discourage ato. Siguro kanang makapaundang na to sa pagsimba sa Ginoo. Apan salamat sa Dios. Sa kauban ni Salmista David, makauna-una tao maka-lift up ta sa atong nawong, atong mata sa Dios, o makaingon na punta. Akong ibutang ang akong paglaom sa Dios, ug magdayeg na pud ko kaniya pag-usab. Sa Psalms 33 verse 20 to 22, Psalms 33, 20 to 22, we put our hope in the Lord. He is our help and our shield. In Him our hearts rejoice, for we trust in His holy name. Let your unfailing love surround us, Lord, for our hope is in you alone. Mga katawan sa Diyos, nga nagbarog sa mga saad sa Diyos, ug milaom diha kaniya. Proverbs last verse, Proverbs chapter 10 verse 28. Proverbs 10:28. The hopes of the godly result in happiness, but the expectations of the wicked come to nothing. Sa dihang ang mga gimatarong og mga Diyos nun nga mga tao, nag-ila sa Diyos,
makabaton sa paglaom sa Dios, mo resulta kinig kalipay. Nindot kay mga igsoon, kasi nang mamalandong ta taliwala sa atong gatubang, dunay kalipay sa atong sulod, tungod kay dunay one day, dunay new beginning sa atong Dios. Dunay promises nga atong gibarugan ug kabaluta ug makalaom ta nga tumanon kini sa Dios. Sa katapusan, imagine ko no imong kaugalingon nga nagsakay kag barko. Dako kayong barko. Ang barko, miundang ang makina o andar o na-standby ang barko sa lawod. O giitsa sa kapitan ang angkla sa barko. Aron mopundo ang barko samtang giayo kini. Ikaw naa ka sa sulod o guwan ka sa sulod sa barko. Ug samtang na-standby ang barko sa tunga sa dagat. Miabot ang ulan. Miabot ang kusog nga hangin. Ang balod mi kusog. Apan tungod kay ang barko. Ingon pod kadako ang iyang angkla. Nakagunit kini ug wala maunsa ang barko tungod sa angkla niini. Giulagway po ni nako sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Ikaw ag ako nagsakay sa barko, kanang barko naghulagway sa atong pagtuo. Ug ang angkla naghulagway sa atong paglaom. Sa dihang atong pagtuo ug ang atong paglaom, butang nato sa Dios. Bisan na ata moabot ang mga bagyo sa pagsulay, moabot ang hangin sa kalisod. Naaghapon tay kalinaw. Naaghapon tay karig sa sulod. Na dili maunsa tungod kay ang atong Dios mutuman sa iyang gisaad. Mga igsoon, ninang atong giatubang nga krisis, wala tay makuhang paglaom sa sulti sa tao ug saad sa tao. Ingon nga magtotoo ni Kristo, always put your hope. Hope is the anchor of our soul. Ibutang ni Jesus ug sa iyang pulong. Jesus hope. Pailog lang. Samtang nagpaabot ta sa katumanan sa mga saad sa Dios. Kaya nga itong Diyos, hibaluin. Dili siya mapakyas, di siya mamakak. Ug ang tanang saad niya, yes and yes, diha kang Kristo Jesus. Amen mga igsoon. Pabuto na to. Na magkita ta. Bako kabalo, sunod bang Domingo. Sunod pa bagyong Domingo. But, kupot ta sa Diyos. Saligan na to ang saad sa Diyos. Lauman na to kini. Now and forever, God is the same yesterday, today, and forever. Amen. Let us pray. God, thank you kaayo. Unaman Ginoo mga igsoon sa ilang panimalay. Nanay kabalaka kahadlo. Unsay kaunon, unsay bisto. Naanay mikuyanap Ginoo nga mga negatibo. I pray na magbalik mi Ginoo sa imong pulong. Balik mi sa imong mga promises. Barugan na mo ni Ginoo. Isugid na mo sa mong baba. Tuhan na mo sa mong kasing-kasing. Paabuto na mo ang imong tabang. Kay wala do'y tabang. Nato'y tabang ang tao pero limitado. But ikaw, unlimited ang imong source. Tag-iya ka sa langit o sa yuta. Walay butang imposible alang kanimo. I pray sa mga igsoon na silang panimalay karon o Diyos.
mga tangtang ang unsapay mga kahadlok o kabalaka. Mo anlon mo tiglom among spirito diya sa pagtuog paglaom diya kanimo nga one day ang imong saad mahitabo unsa imong giampo matubag unsa imong pangamuyo mahitabo mga butang nga maayo mo abot sa ngalan ni Jesus. Kung doon naway nagbalatian karon Lord nga hopeless na Lord, I pray makabaton sa paglaom, makabaton Ginoo sa imong mga saad. Kung naay nagbalatian mga ayo sa ngalan ni Jesus, kung naay nagbalatian sa COVID-19 sa ilang panimalay o sa ospital, i-declare nako ang pulong sa Dios pinagi sa labud ni Jesus na ayo ka. In Jesus' name, the blood of Jesus, ayo maghinlo sa sakit sa COVID-19 in Jesus' name. Sa mga balatian, mga ayo sa ngalan ni Jesus. And yes, Lord, padayon, bisan pa sa government nga nag-support, Lord, gigamit nimo. Dili malabyan ang mga katawhan nimo. Mapakaon everyday. And thank you, God. Just the blessing of heaven pour out sa matag panimalay. God, able ka. God to sustain us today, tomorrow. O sa pagbalik nimo Ginoo, salamat sa buhing paglaom. Uyog ni nimo makauban sa walay katapusan. Thank you for your word. Jesus hope. Sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Alang kanimo, naimbitar siguro karon makatanaw o makakauban aning live stream. Kung wala pa nimo madawat si Jesus, ang Ginoo og manluluwas. Nagsaad siya kaluwasan sa matang tao, mutuog mo dawat kini. Kaluwasan sa sala ug sa silot sa sala. Kamo resulta kini og assurance nimo. Makabaton ka kinabuhi nga walay katapusan. Kung ikaw ni igsoon, I challenge you to receive Christ as your Lord and Savior. Simple ra kaayo. Sabat lang aning pag-ampo sa pagdawat kang Kristo. Ingon nga Ginoo manluwas. Ingon ani lang igsoon, palihog og dugo, piyong sa imong mata. And sabat ani nga mga pag-ampo. Sabat igsoon. Ginoong Jesus, salamat sa imong pagigugma kanako. Salamat sa imong gibuhat dito sa cross. Magbayad sa nang sala na akong nahimo at ubangan nimo. Pasaylo ako sa tanang sala na akong nabuhat. Pinagi sa pagtuo, akong gidawat ang tibok pasaylo ug paghinlo. Pinagi sa pagtuo sa imong hamili nga dugo. Ug Ginoong Jesus, ako kang gidawat sa akong kasing-kasing. Kung isugid sa akong baba, ikaw na karon akong Ginoo ug manluluwas. Salamat sa imong saad. Ako karon nakaboto na kinabuhing walay katapusan. Salamat Ginoong Jesus. Amen. One thing I know that I have found through all the troubles that surround you are the rock that never fails. You never fail. One thing I know that I believe through every blessing I receive, you are the only one that stays. You always stay. You never change. You're still the same.
still the same. You are the everlasting God. You will remain after the day is gone and things of earth have passed. Everlasting God, everlasting God, yeah. One thing I know that I have found through all the troubles that surround you are the rock that never fails. You never fail. One thing I know that I believe through every blessing I receive, you are the only one that stays. You always stay. Igsoon, kung gidawat nimo sa Jesus nga Ginoo nagmanuluwas, ang iyang saad naa na kay kinabuhing walay katapusan. Padayon, basa sa Bible, kung maabli na, kung mahumanan ning enhanced quarantine, ako kang giinbitar nga makauban na mo sa pagsimba. Every Sunday, natay 3 services, natay alas 6, natay alas 9, kung napo tay alas 6 sa gabi, mahimo kang kaparty sa makatawan sa Dios nga nagsimba sa espiritu ug kamatuoran. O tapuso nato ang atong panimbahon, manindog tang tanan da sa presensya sa Dios. Tibay ang atong ibayaw atong mga kamot. And pasalamat nilang ang Dios nga hantod karon gisustain ka sa Ginoo. Giatiman ka sa Ginoo. Tagaan kag may panglawas, gipakaon ka. Hallelujah. Thank you, God. Among mga kamot, among gibayaw. Ginoo sama sa imong pulong nga ingon. Sa Salmo 121, sadang among ibayaw, among kamot, o among mata sa kabukiran, diin bagikan among tabang. Among tabang gikan kanimo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Salamat, Lord. Kada adlaw, among gipaabot ang imong tabang. Matag panimalay, Ginoo, gideclare nako patagbo tanang pagkinahanglan sa ngalan ni Jesus. Manaa, Ginoo, ang presence nimo magauban, magaprotektar sa matag panimalay. Gikan, Ginoo, sa kalala sa virus nga COVID-19. Sa ngalan ni Jesus, manaa, Ginoo, ang kalig-on o kusog pagkatubang everyday. Ginoo nga walay kahadlok kundili na ay kalinaw. Thank you, God, sa tanang pabor. Sa tanan, Lord, as I declare, tibok simana, we are truly blessed to have you, Lord. To have your presence sa matag panimalay. Mo enjoy me padayon sa among prayers, sa among worship, uban kanimo. Dalagon ka sa walay katapusan, gitapos na mo kining maong serbisyo, Sunday celebration. Diya sa mong balaan nga ngalan, sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus, ang tanan moingog. Amen. You became the sacrifice. Love became the curse. Just one drop of your